sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalawakan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alina. Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhon? O, Trish. O gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako, cute. Siyempre. Bubi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw ni mo. Anya, kami na lang doha si Papa. Wala sad ko'y mama. Mong, dili nakalahi para na ako, no? Nak, muli ka din sa ato karong weekend? Pa, murag dili pa ko makahigayon. Daghan kayo may projects ron good. Uy, mao ba nak? Kimingaw na mahud ko ni mo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot ko makauli diya sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mong probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo ba na ako? Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon na ko'y lakaw, anak. Mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang. Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ako. Daga na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas niya ko pondo din sa ato. Dali na nak, nagluto gus imong paboritong bisayang manok nga sinabawan. Dali. Ayay, kanada. Naon sa manis Marco. So lang naabot ko din sa probinsya. Humgi paramdam na ako bisan usa lang ka text. Sharo, wag gid siya ka na nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day Trish, pero nagyaw-yaw gid ko sa text, uy. Ako mo siyang gitaksan. Kaya wa mo gid siya magparamdam ba? Sukad ko naabot din sa probinsya. Mao pa? Unya unsa may akong matabang nimo? Day, ikaw ko ni chat niya. Unya sultihi ko kung mo reply ba siya nimo. Sige. Ni-reply siya nako. Padong naman unta day ko na siya mo chat nimo. Unya pagkabasa niya sa imong message, naglagod siya kay siko no kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Ngawang gid siya magpahibaw. Ingon ana ang gid ang style good. Basta magkakuyog na gani na sila sa iyang mga barkada, no? Mura na lang siyang malimot nako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day. Sakitan ba ako maghuna-huna, day? Kay mura na mig uyab ko magkita, may, pero kung dili gani, mura na sa siyagwa. Day, Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko diya sa syudad ugma. Makikstorya lang ako niya. Salamat, ha. Absent lagi ka ganinang buntag. Kuan, naglain mo gud ang akong lawas ko. Mao di ay. Si Marco pod. Wa po ka bantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Ha? Lain man akong feeling day, uy.
Mura man og bugnaw na si Marco na ako. Wa ka sila, Inday. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Mura man og doon na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang git na ako, day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko no niya, Davy. Unya, sultihi ko kung sa mo mamatikdan. Ha? Pila naman ka-text akong gisend ni Marco nga makikita ko niya. Pero hangtod karon, wag yapon ko na dawat nga reply. Ay, makikita na lang ko ni Trisha, bi. Makikapi ko niya ron. Wa pa masigit ma-reply si Trisha na ako. Ay, ako na lang usaoy. Maayo din hikidili kayo sa amok. Kadiyot. Sila Marco o Trisha, mina. Ni asala din niya. Nag-holding hands pagit sila. Marco? Trisha? Alina? Ansay buti pasabot, ani. Best, Alina, paminawa una Ansay buti pasabot, ani. Nakaimo mas mag-traidor na ako. Alina, Ayaw kong kita pa! Pangayop mo! O nga, okay na ka niya. Pauli na lang din sa ato, nak. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahiba akong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nagha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Oo pa. Salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtanaw nimo. Unya nakahimo ka sa pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina, Kinsa man ni? Number raman? Hello? Day, Alina, asin ang Medina nini mo. Siligan niyo din is probinsya. Oh, nanawag malagi ka nang. Doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa na? Ngano ni biya man ka? Gusto naman ako, ani, gawa naman ka. Pa. Alina? River, niya ka?
na lang usa. Wala si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanus araman ka nabalik gikan sa Manila. Atong adlaw before na-disgrasya sa papa mo. Mao pa. Alina, naibaw kong dako kay kusaan mo. Nagigbuwag ko nimo tungod kay maras niya. Pero karon nga, nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na ko balik dito sa Manila? Isaan ako nimo. Di na ako magpalayo nimo. Ug di na gid kapihaan. Tagay lang ko flying higayon. River. Okay, sarap sa ila bituin sa pag... Gihatagan ako glaing chance sa river. Unya kay ako naman lang sang usa, nikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon, minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, ni anami dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila ni Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nagkabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhin na lang kutob, takang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Alina nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit ka naguluhan, kalawakan. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinayang. Nabalita, ako sana'y patawarin na. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May ganing usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jam. I love you, Jam. Nerson, Seryoso. Oh, naibaw ko nga na eskwela pa ta. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Nerson, sorry. Pero dili pa ko andam nga masud og relasyon. Magpaabot ko, Jam. Nerson. Hoy, Day. Unsa ni ka tinuod akong nadunggan nga gipanguyaban ka ni Nerson? Day, Anya, gisagot nimo. wa pa uy. Ha? Nga naman. Unsa may gidugaya nimo, ha? Buutan man siya, Day. Taro nga pagkalalaki. Dili sama sa uban diha nga bisag kinsa nalay babae. Nahibaw man ko, ana.
Pero unsa man ako nga, magit ko'y feelings para niya. Ang feelings, makatunan ra na. Kung makita nimo kung unsa ka maayo ang tao diha nimo, kung unsa ka kapinangga, kung unsa ka ka-love, makatun na kas paghigugmaan ng tawhana. Day, Tinuod ka? Gisugot ako nimo? Nerson. Thank you, Jam. Ako isa di mo nga di gito mamahay. Kay di ko makahimo sa pagpasakit nimo. Salamat, Nerson. Nak, pasensya na ka ha. Di sa ka makaeskwela karong og college. Ha? Nga naman pa. Ay, di pa man yun namo kaya ni mama ni Mugod. Nag-eskwela pa man imong mga manghod. Siyempre, siguroon ako nga makahuman sila bisag high school man lang sa manimo. Mao nga pasensya na gyud kaayo na ka. Pa. Mao day nga nag-uul ka? Oo. Kay gusto mo gidunta na ako makaskwela og college, good. Tabangan ka. Ha? Unsa may mahimo nimo nga wa pa man kitrabaho? Ang iyon ako si mamag papa nga imuon kang scholar. Sure ka, Nelson? Lagi. Tabangan ka. Uman sa tong graduation, makikistorya ko ni mama ug papa. Okay na, Jam. Nisugot na sila si mamag papa. Tinuod? Thank you, Nerson. I love you. Thank you. Unsa gitubag nimo? Thank you. Ay, kung katawang iba. Hoy, kinsa may dili magkatawa nimo, uy. Kaway buot nimo day, uy. Kasakit na sa port ni Nerson nga nag-I love you siya nimo. Unya gitubag ra nimo thank you. Sa tinuod lang, Day. Dili pa mo ko andam nga motubag niyo og I love you too. Kaya pag kay gusto niya, no? Tuganagot sa tinuod, day. Wa pa ka ma-in love ni Nerson? Ha? Day Jam? Recorded by Radio Mo TV. Wa pa gyud. Pero dako kog utang kabubuton niya. Og dili na ko siya kayang pasakitan. Girl, mura ra gyapon kag nang gamit, anak, girl. O gabi ni mo, masakitan ra unya siya kung may bawo sis tinuod. Og mas grabe pagid ang sakit, anak, girl. Day. Oh, si Nerson na sa ning nag-chat. Klaro kayo. Ay. Oh. Uy. Dili man di ay. Si Aaron man di ay ni. Ano nagpadamdaman ni siya? Oh. Nanawag ka. Hello, Aaron? Hi, Bops. Musta? Mauray tuyo niya ni mo? Nangumusta ra? Oo. Aniya, nakikika-chika. Lingaw mo sa siyang kastorya? Galawang Aaron. Ansa? Ingon anak gina siya sa mga babae nga iyang matripanday. O basin og bet kaniya maong ikaw may target niya karon. Likayin na ng daan before na manguyab nimo. Day.
Dili na mawa si Aaron sa kuna-kuna. Muram kong mingawan na niya. Ang ano mo ko makafeel ani ni Nerson. I love you, Jam. Aaron, nahibaw man ka nga. Kaya kayo yab. Oo, naibaw ko. Pero sa una na ko nakagusto ni mo. Sa high school pa na. Ug walang ko manguyab ni mo atong higayon na kay naibaw ko nga dili pa ko kamaong magseryoso. Pero karon kayo na nako. Seryoso lang ko ni mo, Jam. Patagil kong chance. Aaron. Unsa? Gisugot ni mo si Aaron? Oh. Nayapag naman siguro ka, uy. Katarong ni Nerson ni mo, imo ging gibinuangan? Pero malipayon ko ni Aaron, day. Bahala ka. Magmahay ra gid unya ka, day. O garon mahumananing tanan, day. Makigbuwag ko ni Nerson. Nayabag na gid ka. Unsa? Ano man? Unsa may saan ako nimo? Unsa problema? Wa, Nerson. Wa kay problema. Sa tinuod lang, ako mo ay problema. Tungod kay hangtod karon, bisag unsa ano ko paningkamot nga maka-feel og love diha nimo, pero wa gyud. Mao pasaylo ako. Okay ra, Jam. Di lang sad ako ipamugos ang akong kaugalingon. Gihatag na ko ang tanan. Pero di na to mapugos ang atong kaugalingon nga may in love. Nakasabot ko nimo, Jam. Salamat sa pagsabot, Nerson. Dili naman matubag si Aaron. Busy lang siguro. Paabot na ako ang minawag siya. Hello, Jam? Karon na lagi ka manawag. May gusto kong ibalita nimo. Jam, sorry. Pero, undang mo na ni nato. Unsa? Nibalik na kong ex. O na-realize na ko nga love pa na ko siya. Sorry, Jam. Nagsamok-samok ko sa inyong relasyon ni Nerson. Aaron. Mauna. Kay naay taro nga uyab gid binuangan man. Day, nagmahay na ko. Nagmahay ko sa kong gibuhat ni Nerson. Ibo ka kung si tawag ana? Gapa na na. Karon tungod sa imong gibuhat nagmahay ka na. Day, Inaamin ko, nagkamali ako. Iniwan ka na. pagmahay. Mao gani akong gibati sa pagkakaroon. Gustohon man ako nga mobalik ni Nerson pero nauwaw ko sa akong gibuhat. Dili na sa ko gusto makapasakit pa og balik. Maong mas gipili na ako, nga dili na lang gid una musud og relasyon sa pagkakaroon. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mugod ang mga higalang kaagi ni Jam nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalahan nang hihinayan. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Di ka pa rin Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Christine. Sa di ba na kusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Pagkabigo ang labanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Moabog, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo, dagdag sa ngayon nga, Christine. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mundang kasi mong trabaho? Oo, be. Ano man? Kapoy ng busig trabaho, construction eh. Unya kun muundang ka. Unsa may imong ipakaon sa tuntulok ka mga anak? Ngita na ko laing trabaho, be. Unya, unsaon man inyo day, Christine? Ngawa na may trabaho sa Jeffrey. Ang inyo yung taong pamugas, unsaon naman lang? Nag-uol bitaw ko day ikaoy kay tulobe ng among mga bata. Unya, si Jeffrey, hain man ron? Mangita man kuno si og laong trabaho day. O nya, kumusta man ang imong lakaw, be? Ay, may nahimo, be. Huwag ko kasudog lang trabaho. O nya, unsaon man nato iniron? Na ba kay kwarta de, ha, be? Di apay usa ka libo, be. Ako na lang ikapital. Maninda kong isda. Ha? Di na paigo, be, uy. Kriyot sabi. Ato inong ato ng imong amiga. Kisa mga amiga ha ba? Si Jessica ba? Nga naman. Dagkan siya gaila nga utanganan. Magpatabang ta, magkautang ta. Kaya ako yung kapital o isda. Way problema. Tabangan ta mo. Ako may mukumaker ninyo. Salamat kaayo day ha. Unsa may gusto ninyo, Jeff? Inadlaw o sinema na? Sinama na lang Jess. Kaya di makaya ng inadlaw Sige. Tabangan ta mo nga. Makautang mo og kwarta. Aron na mo ipuhunan. Kumusta man imo papanindag isda, be? Ang gikaloy ay ng taon sa Ginoo, be. Nahurot gid din taon ang akong gisuro ng isda. May noon, be, uy. Ako ning paningkamutan nga mulambo ning atong negosyo. Aron makahatag tag maayong kaugmaon sa tong mga anak. Ha? Nagakita kag pesto? Oo, be. May noon. Ano di na ka magsigig suroy-suroy, be? Maayo gid kaayo ang Ginoo, bisa. Kay iya gid ang gigiyahan nga makakita og laing panginabuhian. Mao gid, be. Kisay magtuo nga nilahutay nga atong negosyo nga isda. Maog yun. Unsa man? Andam nang pag-aon diha. Kay manihapon na tag sayo. Kay musayo pa ba kong pangumpraw ma? Ay, ganihara gid ang andam. Kaniyo sa ha, akong pahibawan ng mga bata nga manihapon na ta. Hala, uy, be! Hala! Ginoo ko! Ang mga bata! Dali, abi! Recorded by Radio Mo TV.
kadaghan ay og na-damage atong linog. Uy, Mayo gani kay wa in taon mo unsa ning atong gipuy-an. Be. pinangga kita sa Ginoo, be. Kay gilikay ta niyang tanan sa kadaot. Kumusta man mo din, Christine? Okay raman, Mima. Kaloy sa Ginoo. Makakaon na in town. Balhin mo karon dito sa bay, ha? Nga naman, ma. Oh, waday ka mahibaw nga naamay umaabot nga bagyo. Bagyong Tino. Oo, nabitaw, ma. Pamalhin mo karon dito sa bay, ha? Dada ang mga bata. Ay, ma, okay raman mi dinhi. Uy. Na, musupak man hinuon, ayaw pagsupak-supak. Balhin mong tanan dito sa bay. Maayo dito kay ligon tong atong bay. Oo, ma. Salamat in town kay wa ra gyud nga daot dinhi sa atong bahay, be. Gikaluyan in taon sa Ginoo, be. Pero maulagi ang ubang dapit nga ano din taon ang ilang pinuyanan. Wag gitay mahimo basta kinaiyahan na ang magbuot. Be, unsa man ay mong gitrabaho diha? Yan na yan ning atong tangkal, be. Ako lang sa ilisa ng mga kahoy nga ipanganayan. Nakaluto na baya ko. Kaon sa oy. Aon yan na lang, be. Ako lang sa tiwason kay apit naman eh. Sige be, ingnan lang unya ko ha kung mukaon na ka kay magsukad ko. Tabang! Be! Be, usa na hitabo ni mo! Be, tabangi ko, di ko makakita. Ginoo ko! Ginoo ko kanagang dugo nga ni Aga sa imong mga mata! Nausaman ka! Nalagbutag lang sa akong mata. Ginoo ko! Tabang! Tabang mo! Be, kumusta naman ka? Niya, makakita na yung taon ng akong mata, be, nga naigo sa lansang. May hinuon. Salamat kay sa inyong pagtapang namo. Kinsa magoy magtinabangay nga kita ramang yung pamilya. Maog yun. Kita-kita ra gyud ang magtinabang nga eh. O kaninyo sa akong mga igsuon. Ninyong tanan ng mga kaliwat, salamat kay ninyo. Nga naamo nga nisuporta sa among kalisod. Nang naaway de, Christine. Importante nga magtirabangay ta sa parang sa kalisod. Salamat gid kay ninyong tanan. Isip mo'y nito limot. Bakit ba ang ginagalawan? Ang buhay ay Daghan kay mga pagsuway ang niabot sa mong kinabuhi ni Jeffrey. Apan tungod sa panabang sa Ginoo, wa mi niya pasagdi, kay gitabangan man ko sa akong mga kaliwat. Sa pagkakaroon, padayon gihapon mi og negosyo. Og lagi kay uso naman ang vlog, nagkalingaw na lang sa mig vlog. Og kung kinsa tong ganahan nga mo follow nako, mao ni akong page, Christine Venasoy Vlogs. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalang kaagi ni Christine nga taga Moabog, Tabugon, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan, pagso. ang kamong itigil
Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo daring ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tunumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako si Rosel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Negros Oriental, apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdas sa nga Rosel. Rosel, nanawag na itong iyaan ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan ko no siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan kang munarbaho? Sige pa, maato ko. Kapoy si kay sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pa badlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay, kabala ka ma. Buotan kini imong anak, no? Bantay ka bitaw. Okay naman sa titinisa ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Nakipaliton, sir? Kwan, may tuyo ko sa tag-iya din Kaya na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir da? Ante ni mo. Pag umangko na ko sa tag-iyad, ining tindahan? Oh, sir. Ay, ala, pag-sir na ko, miss, ay. Ako din si Raymond. Ikaw? Rosel. Pwede makigamigan ni mo? Okay ra. Pwede ko mga yung mong FB? Grabe ha. Nanawag man dayon? Angang, gimingaw naman ko ni mo. Pag sure, uy. Bitaw sila eh. Kuan ma, gilayan ko deres akong boarding house. Maong nanawag ko ni mo. Soon sa man ko diri. Tambal ko sa imong kalaay na ron. Di ito po sa inyo na anak. Ang ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? Ay niya, unsa mo itong istoryahan ron? Bisag unsa nang good. Basta malingaw ta. Sel, Te? di ta mga bliroon sa tindahan, ha? Kay Domingo man. Okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din Sige, auntie. Nindot mo sa dinilang plaza, dinino? Hi, Sel! Uy! Raymond, ni amalagi ka? Nangita ko ni mo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Dito mo gugikan sa imong auntie. Yan, ingom sila nga, nisuhoy ko na ka. Maong, gisuhoy ang tika pangita din May gani kayo, nakita ang tika.
Unsa na mong tuyo na ko mon? Nganong gasunod-sunod mo ka na ako? Ay nakasuko na ko sila. Dalangot ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? I love you. Raymond. Manay tinawad, Giselle. Sa una ko palang pagkakita nimo, nakagusto na ko nimo. May chance ka ko nimo. Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sa nang huna-hunaon. Mao ba? Nanguyab day si Raymond nimo. O, auntie. Unya unsa man ganahan ka niya. Okay naman si auntie. Gaan man sila kung buot niya. Aw kun mauna, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinood ka, Rosel. Imo na kong gisugot. O, Raymond. Payab na ta. Salamat, Giselle. Abi nimo. Way kabutangan sa akong kalipay nga gidawat nimo nga akong gugma. Ha? Imo kung dadon si mong boarding house? O, Sel. Nga naman. Aron ba makadumdum mo sa ka? Kung nasa ko nagpuyo. Oh, sige. Raymond, ayaw. Sa gilangid ko sa akong buhaton. Uyaw bitaw ta. Mauday nga gusto ko nimong tadon din sa mong boarding house. Kay mauday nimong tuyo na ako, ha? Dugay na kung gusto mo kakos nimo. Raymond, timpakatiyot sa mahadlo ko. Pasig mamaptos ko. Ay kapala ka. Di ka na ko busagdan kung mamaptos ka. Oh. Hansaon manin ako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay kapala ka, good. Ako isaan nimo. Di ka na ko busagdan. Basta paya, ha? Piyugan na karon sa imo papauli, ha? Ipananghid kasi mong auntie. Ha? Unsay pananghit? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Noon sama ka. Nanghupaw mo ka. Huwag ka malipay nga, nag-iipon na ta. nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Sige. Mga tulang niya tas inyong dapit kung may bakante ta. Nindot sa nagkipuyan ni Raymond ta. Kiduolog merkado. Dali ra kita makapalit ko natin gustong paliton. Inday? Ay, ako yung mong gitawag, te? Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O, te. Ay, naaman ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Mao ba? Oo. Ngano day, te, may tuyo ka na ko? Ay, ako lang kang paibaon ba aron makapangandam ka? Saon sa man, te? Kana si Raymond, dagan kay naguyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog anak niya. Ug naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ay, Ano wa ka musulti na ako? Nga may tulo ka day ka anak? dugay na unta ko ni mo musulti ini, pero basig di ko ni mo sugton.
Mao ako nang gilimod nimo. Unsa man ang hitabuan nga may tulo makakaanak? Kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Ang tod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi makasinabot. Mao nagbuwag rasad mi. Og hain man ang imong mga anak. Tuwas ako mga ginikanan. Pero katong imong nibawaan nga may lain kong uyab. Sa unwar to eh. Sukad ka niabot sa kong kinabuhi, Sil. Wala kong mulingig lain. O di na sa mahitabo nga magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Uy, hala. Na-delete pang ko ron. Magpalit kong pregnancy test. Ano na ako ni Maklaro? Oh. Hala. Duha ka badlis. Magdos ko. Niya na, Sir Raymond. Malipay gid siya rin sa kong ibalita niya. Dong, mab... Sir Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi. Mao di ay nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sil. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya masugot. Michelle, di ang pangalan itong bayana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. O niya, mabdos pagyod ko. Ha? Unsay pagkos? Oh, Raymond. Mabdos ko. Ipakuha na. O, say pakuha. Rosel, wala ko makinahanglan og anak ko eh. Kay daghan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot. Dili na ko ipakuha ni bata nga di asa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Anto na ko makataho ni bata. Bahala nagwa siya ilon nga amahan. Napaibig dahil sa'yo. Nipauli ko sa mong dapit. O dito ko ng anak. Nalipay na lang sad ko, kay nakadawat raman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kani mo, Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babae nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan kaagi ni Rosel nga taga Negros Oriental apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo. Awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. Mong kaagi gibatan nila sa radyo ni Ricky Persuelo galing utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tangusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadang. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usakaan. I-address lang nga ining tulumanon, handumanan sa usakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi.
Ako si Lori. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Supermarket Flowers. Oh, I'm in pieces. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Cebu City. Ang ato patatampo, nagdasangan nga, Lori. Recorded by Radio Mo TV. Nganong dugay na masag kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay, sunod. Pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud ta mo kumpiyansa, Lori. Kidaghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni mo. O, lagi ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Re! Tayo pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na murang nagbata at gan mas pa. Kung samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga? Pinangga ni ka nga ampun mo ka. Unsa kay problema ni mo nako, ha? Sulti Sulti ko no. Ito! Ampun naman ka. Ingano ko mama. Silingan, beta. Way lami imong joke. Lori? Nak? Oh. Natumag ka, ha? Wa man pa. Sulti, Kustino. Unsay problema? Nganong naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko no ko ninyo. Mang! Mang! Oh. Alis na God. Ngano? Murag niabot na gyud ang panahon nga kinahanglang sultihan nato si Lori sa tinuod. Sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di ay tinuod. Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din hatubangan sa tumpultahan. Kisa may ginikanan na ni. Ka-cute ba yung bata po na buyag, oh? Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani? Ma'am. Wa man ko ikabuhian ang bata agod. Maong ako lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mi hatagi og anak ni Papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagupra di ay ko. Recorded by Radio Mo TV. Oh,
Sinagop ka na mo ni mama mo. Huwag ko kay paugas ako padugron. Oh, pinanggap ko nila ni Mama o ni Papa. Pero kinsa gini ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park. Day. Day. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko di mo nga ni ka natug sa park. Di pagkamuli sa inyo? Dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagopan ako. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga kinikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga muatiman og mubuhi na ako. Ang ako tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan, dunay rason. Dili ko mo too, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado pa na nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At lang una kagatog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Way, isa pa yan. Mura magkaog tigwang mo istorya, Inday? Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha? Uwadi mo yung anak, ti? Naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa? Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, eh. Pwede og ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsakop na ako, good. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, ti. Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahuman gid ko. Tuod, kuya. Kano sa ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasoy? Kuan, kanang, andali na. Nagpa-reserve day tao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori, wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo? Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo.
Anak? Ikaw? Kaila mo? Maudi ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Oh, sa ato pa. Siya ang akong anak. Oh. Han, unsan eh? Ma, unsa ni, wa ko kasapod. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama. Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Karon ni anaman ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot ni mo. Kay ikaw na yung akong mama. Oo, anak. Ako ang imong mama. Ma. Anak. Ma. Took the supermarket flash from the windowsill. Bisig sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot na ko sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Magta mga higalang kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kanikalaan supermarket flowers. Kaagi gibatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hindot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Chiquitita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin ay usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, Beshi! Congrats na to, Beshi! Congrats ninyo. Salamat pa! Thank you dito.
Unya, unsa na may plano ninyo? Maguban yapon mo ining pag-apply og trabaho. Oh, yes pa! Always magid na! Mao cute. Uy, makabuwag na mo dito. Hello? Yes, ma'am. Nadawat na ko? Yes! Yes! Thank you, ma'am! Thank you! Sige, ma'am. Inig Monday dayon. Thank you! Bye! Kinsa to? Ang atong gi-applyan. Makasugod na ko inig Lunes. Ay, mao ba? Maayo pa ka. Wa pagyapon ka tawagi? Wa man. Nasig di lang, uy. Paaboton lang nato. Basig ikaw ni tawagan sunod. Na, kung dili ko tawagan, di ko mamugos, uy. Mga play ko glain. Besh! Hi, Jenny! Welcome sa company. Thank you. Welcome, Jenny. Uh, Jenny, di ba? Sakto ko? Oh, I'm DJ. nice to meet you, TJ. Nice to meet you too. Excuse me. Ay, pasagdi lang to ha. Inaantog ito siya ka-friendly, labi na sa mga bago. Okay. Wa naman maparamdam si Elsa. Busy ba kasi ano? Ako siyang tawagan ini ka. Out na ko niya. Nang-apply ko glain, oy. Mao ba? O niya, sa may balita, Besh? Sugod na kugma. Maayo hinuon. Dili na hinuon ta kauban sa trabaho. Ay, sigdi lang, uy. Ang importante, nga magkita gihapon ta kung day off na to. Ha? Jen, pwede ko may istorya ni mo niya? Bahin saan sa man? Later na lang. Pwede ka? Sige. I love you, Jenny. TJ, Ganahan kay ko ni mo. Og, unta, hatagan ko ni mo chance. TJ. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Nana kay uyab. Yes, Besh. Kauman ako sa trabaho. Bago pa man ka mo nagkailangan, anong gisugot man dayon nimo? Ganahan lang ko niya. And I'm sure, makauyon po kaniya. Ipaila-ilaw niya ta mo. Babe, si Elsa, akong best friend. Besh, si TJ. Hi, Elsa. Nice to meet you. Hello. Besh, ayoko nang pagminaldi tabi. Ano di ay? Asa may gibuhat ako? Sa di ay nako, nga di lang tiyog ko ganahan niya. Tungod kay dali kay kang nisalig niya. Elsa, wako'y daw tang tumong sa mong friend. Maong, ay ka wala ka. Masaligan ako ni mo. O gusto na ako nga magkasuot sad mong duha. Beshi, please, saligi siya, good. Ay, sige, good. Babe, tana? Babe, wa para ba mahuman akong trabahoon? Hala, oo niya. Si Elsa, nagpaabot ba ito na to? Pwede og kamo lang sa? Maapas na ko ninyo. Sige, good. Apas din, ha? I love you. I love you too. Ako din ako sa napiling there's office. Ay, alas 12 naman di ay. Ginuka dikit ko. Nagkapoy naman ilaag. Ako nila tawagan si Ting JP. The number you have dialed is either unattended or out of Di man coverage area. makontak. Please try your call later. Si Elsa ka, no? Suwayan ako.
Sa makontak. area. Please try your call. Wa kahit signal dito. Mag-leave na lang ko og message ni TJ. Unya, mauli na ko glahos. Hi, babe. Hi. Oh. Timpa. Kahagard ko timog nang. Wa ka maligo? Awa, nalagi kay imlate ako. Nga naman. O samdi kang oras na uli gabi eh. Wa malagi ka mag-text. Nakatuog na ko dayon eh, pag abot, babe. Si Elsa, nag-text ba ni mo? Wa sad. Pareho lang mong duha. Sorry, babe, sorry. Sige na, matrabaho na ko. Laay man akong day off ron. Marikanahan ko magkikuban ni Alsada. Ako siyang atoon si Ila. Ayo! Mingkaw man? Kinsay pagita ni mo, ma'am. Si Alsati. Kato ganing nag-abang din hi? Ay, wa na, oy, ni Balhi nagbay. Unsa? Babe, sakto na eh. Sakit na kayo na unaon. Wa man siya paramdam na ako. Wagit siya pahibaw. Wagit ka makabantay niya gabi kung naunsa siya. Ano kalit lang siya kawa? Wa, good. Kay sakong tanaw, babe. Okay lang ba sa gabi? Maayo magukay na siya magpakaroon ingnon nga wara. Pero naaday problema. Feeling hinoon ako, kuya ayaw nga pagkaabi ka. Huwag man ako makabantay nga may problema na day siya. Babe, alam ba so lang yung kaugalingon? Hatagi lang mo na siya time sa pagkakaroon. Babe, magpakasal na ta? Ha? Kasal? Oo, andam naman ko. O gusto na ko nga may kaugalingon itong pamilya. Sige. Pero, babe, dili ko gusto magpakasal nga wa si Elsa. So, ngayon ako siya contact, babe. Dili gyud mo undangan og tawag sa. Hay, salamat. Nitubag na gid ka. Unsa di ay? Nako, importanteng tuyo nimo. Please, magkita ta. Sige. Oh, may dakang bata? Kagkisa ng anak? Tutuki. Tanawa og maayo kung asa siya naliwat. Besh? Nganong naliwat siya ni TJ? Oh. Nahinomdom ka atong wa ka mo apas na mo. Nahubog siya. Og iya kong gihilabtan. Wa ko makapiog kay kuskan kayo siya. Unsa? Girape ko ni TJ. Kinuo ko. Besh, sorry. Sorry. Ako kay Bao. Sorry. Obo ka, God. Hayop ka! Gisa
Aliganti ka! Nasalig ako amiga ni mo, pero masay kibuhat ni mo! Babe. Ayoko gikapa! Giluod ko ni mo! What's wrong? Wala gid ko'y kalibutan nga si TJ ra ang hinungdan nga nung napalayo na ako ang akong best friend. Kanon, okay na mi ni Elsa, og wa na gid ko musod og balik og relasyon. Wa na ko'y salig sa mga lalaki. Tinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang kay pangayo, awit nga nagalahan, Chiquitita. Chiquitita! Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Kain, lubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paminaw, tinasingkasing ko gidapit sa papanaw, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.